Ayaw ko pasangin, ligdamat niya tayo. Hoy, ligdamat. Ayaw ko pasangin, ligdamat. Gusto gusto mo? Ikaw gusto mo? Sama. Sama. Ha? Ikaw gahi ka? Gusto ko. Gahi ka? Gahi ka? Gahi ka? Ato ning bikil-bikilo ning dalo nato nga silingan. Oh, kami hipo sana. Oh. Ha? Ngayong naaman ni basura dire. Uy, tuara kisipa. Sa pagtuwa ni basura ni balay. Ako nang iabos yang tukaran karon. Oh. Nganong giyabo maning basura dire? Bang. Ayaw di ba? Yung anak. Mo magbasura tong balay dire. Uy. Silik-silik ni kuah. Oh, dikit kita. Grabe yung kadamak ba? Gihimo niyo basurahan ng balay dire. Wala amoy batasan ha. Pagpuyo mo diag tarong, ay nagpuyo mig tarong dire. Diya may naglabay ato diha, wala may lain. Ikaw may tao diha. Kapataka kag pamasangil diha. Laptapan ko ng baba nimo. Kadagan sa silingan dire aw ragun niyo kadagang mga balay-balay ako inyong pasanginlan. Ikaw man jud naglabay ni basura. Alang ang tagalayang barangay. Nakita may magsilingan dire. Ikaw may damak dire. Damak sa imong noong. Kapataka ra kag yaw-yaw diha. Siguro say pagtuli mo sa kuha. Damak na kay ko. Ayaw kay pareha sa imong sarili siguro nga damak kay ka ba. Hop. Ayaw ko pasangin damak diha pa ito. Hoy, damak. Ayaw ko damak. Gusto mo? Ikaw gusto mo? Sama. Sama. Gahi ka? Ikaw gahi ka? Gahi ko. Gahi ka? Gahi hindi ka ba? Gahi ka sa higa na kaadus na akong takado. Gahi rin kang pilingan na ka ha. Ay! Gahi gino sa gino mo. Lipstick! Magkagwapa! Perfect lipstick ko. Bongga di ba? Perfect. Ako po. Napakilayin ko ano ka ng foundation. Para man dahil ako ginong ano naman ako sense tayo. Bongga di ba? Pak! Ako na pa. Sige, ang bayot. Sige. Oh! Perfect guys. Because dire sa adang sa apple. Ay! Here ako, dire style.